Unkog yun ikaw. O watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago nilang tughan mong maliputos. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita lang kaya pag mo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the style? Mga sulilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nakasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong palud. Dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Neil, ginaingon. Swituha kinsa ang imong gihigugma. Aron dili nga mo kasilagan sa kaliwatan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Ay, di mo din kayo na po ang mga mutin. Hi, sir. Good afternoon. Good afternoon, miss. Sir, you want to avail our promo? Sorry, miss ha. Kaning may bakasyon lang ko din eh. I'm Jim. And you are? Neil. Guwapo ka, Sir Neil. Ay, buyag. Guwapa sa gamit. Just call me Jem. J-E-M-M. Spell na dyan ako, Sir Haro. Di ka makalimot na ako. Aron din ko makalimutin mo, Miss Jem. Yes? J-E-M-M. Oo. May mo ba mangayo sa imong cellphone number? Oh, no! Salamat ang hindi mong pasano niniglubong. Ay, lubong. May sapayan lo. Ay, Papa, isay mo. kasi papa. Ay, pa. Salamat ang ira. Nagda-pamagyog ka sa lupong nga mga taon. Ano doon na po may souvenir gikan sa Buanga City? Ika di ka sa Buanga City. Magkano na ka dong? Ang Buanga di dangop ang luuran ko isuon. Kay isuon ni Papa ni mo ba nga si Dalia kay Lakaro. Nilayat siya kay nanluod o buwan ng paktika. Dugay na kayo. Isang nanawag? Hello? Hello, kumusta? Uy, Quintanin, please? Nangayot ang number na ako pero magkananawag mo. Ako na lang. Sorry you guys, miss, ha? O, wag yung go. So, sa ato ka, di ba na-save ang akong number? Okay lang kayo, sige ba? Ay, miss. Sorry na, good. Kinsa gani ni? Jem. Bye. Ay, Jim, hello. Wala. Nang luod na. Tangay mo, tapos na akong saving number, uy. Ako na yung saving number, be.
Hello? Ay, salamat yun. Kay Dude, sa 2 ka buwan. Nanawag kang balik na ako. Niya ba yung oras sa Cebu? Ha? Uy, asa ka nag-stay? Kay, man ako. Makita ta, Chef. Huwag isorry ka sa mga maanindot ka lugar din sa Cebu. Nagabian kita pa uli. Dagam daig mga tourist spots din sa Cebu, no? Uy, dagkan po eh. Doon na pa kayo o maadto. Oh, Saan mo na may time, good? hala, no ka ano, Gun. Ugma, mauli na ba ako? Uy, tuli o good. Oo, lagi kay 2 days na magod akong leave. Next time, mo leave ko 1 week ha. Aron isorry ko din mo sa laing dapit na wapala to na ato, okay? Hoy! Ano nitutok magmaayo na ako? Mahilis ko diri ha? Hoy! I love you, Jem. Os bara? I love you, Jem. Tapos masagod ni mo. Mani tinuo, Jem. Huwag dili ko muli sa mo. Kung di ko ni mo sugton. Ah, grabe ha. Pas masagod. Ingon anak kapaspas akong love ni mo, Jem. I love you, Jem. Neil, pasapot ka ayaw ni Pi. Pero ang imong gipatik na rin ako, boss. Gipatik na ako ni mo, honestly. Maudi ay nga dry ka na kaayon ako nila. Kay may lain na di ka. Ha? Di man ka mahibawa na, muha na. Sa akong ka-office mate, iya kang nakitaan nga doon nga kay kakuyog ka babae. Di kan sin ang partner nga gipuyan. Misod ka sa kwarto sa girl. Sorry, Moana. Sorry. Nagsabot na tanong mapagkasal tang duha. Walay kasal nga mahitabo, Moana. Jem, welcome back to Cebu. Thank you. I miss you so much. I miss you too. Nag-reserve na kong room sa hotel. Ha? Kaya ato kami stay. Hotel cute? Uy, gamay na ba yung kwarto? Ay, lang, good. Ako na bahala sa imong pag-stay din, eh. Ano kay kunin mo dyan? I miss you too. I miss you too. Hindi sa polio sa bongga. Ano yan? Bangsang punot. Pinuot. Love you, picture. Love you. Pa, Lu, si Jem akong uyab. Uy. Uy, Imo mo, yaw. uyab? Ulo, ba? Dugay namang may nagbuwag ni Moana.
mag-reunion. Mauwa ko. Ikaw ay kauwagod. Ipailaila ko ikaw sa mga kaliwatan. Na ikaw si Jem, akong wife to be. Ikaw, Jed. Uy, Go! Ikaw, go! Ikaw ko rin mo MC kay... Huwag mo ito nga ang... Ang MC. Oo! Uy. Jim? Jim? May kiniya ka. Mas mayo. Uy, go. Isa, go. Uy, umangay ako ng uyab, go! Oh! Sa... Imo si uyab? Gabi ha. Gabi kurat ako ni mo gaw. Go! Go, Neil. Kaliwat rin nato si Jim, uy! Ha? Unsay? Kirit. Ay. Kirit, ha? Si Lolo, mo explain ini. Kay, says ito sa itong mga kaliwatan. Si Dalia Sanchez, imong inahan, Jim. Oo. Jesus, kinuog ko. Siyang igsuot sa imong mataon? Aw sa imong amahan? Unsa man gyud? Siya ay igsuot sa amahan ni Monil o bilayas wala mi bebaw asa paingon. Managsuon ang imong inahan, Jim, o ang papa ni Nil. Putla ng imuha, Nil. Putla inyong relasyon taon kay lesson kayo. Mida, baliw ang taanin kalakiha. Putla na ninyong duha, ha? Nilo siya ito buhatoy. Pulo sila against atong relasyon, Jem. Tumanon ba nato sila nga magbuwag kang duha? Huwag ka na'y angit ang buhat ko. Neil, dili ko. Pero, Jem, first degree ka, Sinta. Managsuon na imong mama o akong papa. Neil, mabdus ko. Unsa? Nabuang ka, Neil. Imong pakasan si Jim na first degree kasin mo. Kalma lang, anak, kalma. Nahigog ba kaniso na usap pa? Sumagaw ba? Mga apo, noon sa matawag mo. Uy, ikaw, Nil. Kadagang babae, ano si Jim? Magyod di maghigugma. Balag, masok ko muna mong tanan. Pagkaslan ako ni Jem! Dili mo siguro. Magsot na siya! Uy, Barugan na akong gibuhat ni Jem pa. Lo, kung dili mahimo ang magpakasal mi, maglive-in mi! Jem, idig panganak ni mo, mamarin nagpuyo. Ato na sambuang ka. Watay kalipay na atong pagpuyo niya. Tungod kay pulos na giairan sa itong mga kaliwat. Diyang buhi pa si Mama Dalia, unta. Iyang gisugilo na ako ang tanan. Karoon awa o. Mao ni ang nahimong resulta. Mag-agaw ta. O nagkaunay ta, Neil. Ang akong sa, Jem. Kaya gugmata sa uskusa. Asayod ko man nag-agaw ta. Neil. Okay. Jem? Neil, sakit akong tiyan. Jem? Tagay. Dagay sa ospital, Jem. Basik mga anak na ka. Sakit kaya akong tiyan, Neil. Agay. Patay ang bata sud sa tiyan. Og after 30 minutes, namatay usab si Jem. Sakit. Pero gidawat ko ang tanan. Giduot
dito tingali ang tunglo sa among kaliwatan. Mga katulad kasama ang kaagi ni Neil, diniling tulumanon. What's the style? Nidot ang tunglo sa kaliwatan style. Kini mga sugilanon, gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.